Genau. Di man ka pwede anak oy aslong. So after peeling this Indian mango, we need to cut this one or slice this one so that so these are the 1, 2, 3, 4, 5 Indian mangoes. Okay, we need to like that, slice that. Okay, ito lang mga ginagawa. So, I bought this yesterday because I miss eating Indian mango. So, but since we don't have bagoong or oyap, ang sauce natin ito is soy sauce and a small vinegar. So, it's so yummy. I thought this is not Indian. Di ko siya Indian. Aslom. I smell it. Mura, yesterday man good. Mura man good siya Indian good. Ay, Central. Aslom. Ihurot pa og kaan. Gamay ra day kong makaunan. I am disappointed, but I thought this is Indian mango because yesterday when I buy this one, I saw that it is Indian mango. Then I asked the seller. Then he said that it's Indian mango. But since I don't have a choice, I cannot return this one. So let's continue. Aslo ang uban kay dayto na dili gulang ko ano kanang no tarungon pud ta tubag sa mga uban nga mga ko ano maligya ba kay para kuan palitan og utro ni ani na discourage na ko niya so di na ko palit niya guys. Ipalit ko niya kay nalo aside sa idara na siya naluoy ko. Mo to nga palit ko. Pama ko natagang atong guyabano nga ingon siya gulang dayon kuan ba kanang ana mahinog na makaan daw makaan gyud siya pagka ugma but dili siya gulang actually kuan siya kuan dito siya ito linghod siya rin gihat siya kuha sa punuan ning gitang gikuan ba gipahinog na lang siya pero dili siya sa punuan and then yesterday nagpalit ko og mangga because ganahan kog mangga pero katong Indian mango. Then akong pananaw jud ani is mura magubad siya Indian mango good ba. Then dako lang gid siya ana. Then para ma-sure nag-ask ko sa tendero. So mo to siya Indian mango blah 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 blah. Ano sa to? Palit ko 1 kilo because ang 1 kilo is 60 pesos. Mo to siya nga. I have 5 peraso. 5 pesos of mango. And I thought that it is Indian mango. Since gabi na kasi medyo malabo na hindi ko na yun makita masyado na
Indian mango ba siya? Hindi. Then, this is, I smell something that is not an Indian mango. And then, it's apple mango. Oh my gosh. So, but it's okay. Still, it's mango. Then, next is, I would prepare a sauce. So, please stay tuned. So, this is soy sauce and vinegar. What ito? Unsa nga vinegar akong ibutaan eh? Kaning kuan? Halang or kaning silver swan? Ha? Ano lang silver swan? Dayon. Then we put it a little bit of sugar. But since wala pa. No face reaction. Balik. Stop. Stop mo yun. Ang maot, mahirap ko now. Ayaw tago. Ano rin. Don't mind the background. No face reaction. Joke lang. Nga. Diba? No face reaction. Oh. Happy taro ko guys, pero wala. Marami ko lang dili. Nice. Okay. Dapat net. Kuan, full na feel ang pagkaon. Ano pag anak dyan ko? At lang nila. Eh, wala. Mamaya. May face reaction gandrong. Buka palang gani. Asim. Matanong. Matay. No face reaction yan bro. Choice, hindi naman mabalik. Tawa na. Tago-tago. Ikaw daw ba, no? Face reaction. No, higa. Hindi ko ganahan mag-uyan na niya mga gawin. Tawa na, noon. Tawa na. Indian, Indian. Bakit kuniti, oh? Kailan ako Indian may gulang. Ito kami. Kailan na bangaan. Nangutan ako utro kayo. Apo naman gusto ba rin. Nangutan ako utro. Eh, mango ba siya? Sarap nga yun. Ito kami yan. Bagoy. Dapat maubos namin to. Kaming tatlo. Nandiyan ang tagang. Kinalaganan to. Oo, yun. Pagkukuan na kay. Sana all. Aga pa. Dong. Ikaw to dong? Intan na aw. Laway kaya. Ligid. Hi everyone. Kalig mangga. Yes, tapos asin. Asin naman na ba ay? Ganda siya. Ang gaan na. Genau. Di man ka pwede anak oy aslong. Ano? Oo, ano bating na? Magpasyawa na bating na. Ikit na. Ni. Kadulot. Ako dulot. Dahil yun. Wala. No.
Dalawa. Kuan ni ba? Ang naingkit kay kuan na ba ni mangga? Kamti am yang buka? No, biskit na. Biskit na lang iya. Ano na ito? Baka nakatiam-tiam na siya ito. Wala. Okay, mauna na yung mangga. Ma? Mangga ni mo. Mangga. Biskit. Mangga. Namin oh. Ano sa kung mag-ingat? Ano balik sa? Jun, doon pa rin ako Jun. Ay sigon na Jun. Nga ako Jun. No, pesa siya. Tanaw mo yun siya, ano Jun. Kailangan gini ako agad. Sumo man ako ah. Saka, tanaw na lang nila ako eh, kaya. Namin na. Mangga rin ngayon, oh. Men, diba? Ako, magtanaw pa lang daan ko sa inyong, magtanaw pa lang ko na nagkagmangga, kaya kung na, kaya, Hi, I'm Axel. Up, shut up. Siya man na yun daw. Hi, I'm Axel. I'm eating biscuits. Siya, di siya ang biskuit yung mangga. Siguro ko yun. Ah. Name? Sumangga, siya mga biscuit. Gangisi. Gangisi. Tara, hi vlog oh. Axel. Tara, hi vlog. Tuwa mong mata oy. Mong mata oy. Namatay. O, diba? May bata kami dito. Anong pinagagawa mo? Tawa na. Tabo na. Gamay na lang juga kayo. Sino ang live na rin? Ninaabot siya actually. Ninaabot siya 20 minutes. Akong video, tanan. Dula. Axel! Yung mo ulit tao. Tapos na tayo. Thank you for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe.